sa buhay mapakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Hanaw ang tanan. Sa atong pagsugod sa atong programa, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampon kita. Amahan na mo nga Dios ang kagagahom, Dios nga may nag-uban kanamo, Dios nga may nag-atiman kanamong tanan, Dios nga may nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Nagmalapusong damig nagmadaugon, puno kami sa imong panalangin. Usamahan, takos ka o Dios namong pasalamatan. Takos ka o Dios nga pasidunggan sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong walay hunong nimong pag-atiman kanamo, sa imuhang pagpanalipod ug paggiya ug pagdasig kanunay sa among kinabuhi sa pagkinabuhi sa imong pamaagi. Imo kaming gipanalaginan nining adlaw. Sa dawata o Dios ang among mga pagdahay, dawata o Dios ang among pagpasidungog, mga pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Amahan, niya usab kami aron sa pagpaminaw sa imong mga pulong, pagkat-on sa imong mga pamaagi, pagdawat Ginoo sa imong mga pagtulunan nga mao gikinahanglan namong ma-apply ug maikinabuhi sa pagpuyo namo sa kalibutan. Panalanginin na usab kami sa imong mga pulong nga diin malipayon kaming mudawat ug mutuo niini. Thank you so much Lord sa imong pagpanalangin kanamo. I declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Mayong gabi, may pakiguban sa ato mga kaigsuonan nga nanukad deha sa Sitio Tubod, Brother Moses Cardente o Brother Pedro Arsula. Mayong gabi. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Brother Johnny, Sister Christy nga nanukad diha sa Sitio Linao. Mayong gabi, may pagpakiguban sa ato mga kaigsuonan nga nanukad diri sa Sitio Pantag o Sitio Kalatagan. Dalaygon ang Dios magapanalangin labi na sa ato mga kaigsuonan diri sa Sitio Kalugtugan. Mayong gabi sa tanan. Alang sa mga request mga kaigsuonan, awit makalangit,
dili na usa nato matagaan og pagtagad, pero dunay mga awit siguro nga ato ang matagaan og pagtagad pero dili tanan. Ang ato rong unahon mga kaigsuonan kining paghisgot sa atong programa. Kung kanus aba makasabot ang tao o hain ba'y mauna kanang nakasabot ka or ang mintuo or haimay ni una kanang pagtuo o kanang pagpanabot, mao ni ato rong tagaan og pagtagad. Maayong gabi, may pakiguban ilabi na si ni Sister Nars Boyan. Maayong gabi. Maayong gabi ni Piolo Villaver, another song request makalangit. Maayong gabi ni mo Brother Piolo. Matod pa gamhanan ka. Maura ni akong naabsan nga message ni mo Brother Piolo or Piolo Villaver. Gamhanan ka. Ikapalos ko ang paglukso, ikapalos ko pagpasalamat, ikapalos ko ni... Mayong gabi, mayong nga pakiguban ni Sister Gina Kamahalan og Lakina Magwan. Mayong gabi, Pastor, og labi na sa imong pamilya. God bless, request kog kanta gipangga, Pastor. Si Darer Hilurlaga, malipayong gabi, Pastor Gideon, og malipayong usab gabi sa tanan. Dalaygon ang Dios sa matag usa nato nga kinabuhi. Salamat sa Dios. Watching from Margo sa tubig Sambuanga del Sur. Request kog kanta makalangit, Pastor. Huna. Salamat, Pastor Gideon, sa pagplay. Atong taganog pagtagana ubang mga awit no diri sa atong programa, pero dili gyud tanan na atong mapatukar tungod kay sa atong oras gamay na lang. Kanimo lang o Diyos ako may pagsalig, kanimo lang ako may katagbawan. Mayong gabi ni Dante of Pabol. Mayong gabi, Pastor, from Kalbayog, Palihog, sa Awit, Lahutay. Mayong gabi ni Sister Susana Pablio nga nanukad sa Thailand. Si James Nicolas Latornas. Good evening, Pastor. Naminaw midiri. Kauban nako akong mga uyuan. Tito Marvin ni si Nicolas og ni Uncle Giovanni Akab. Ni Boss Marlo og sa akong mga ginikanan og sa iyaan sa Negros. Request kog song, Pastor, ayaw na by Sadrag. Salamat, Pastor. Mayong gabi ni Bernardita Regis. Good evening, Pastor. Good evening sa tanan na tumakigsunan labi na kanimo, Pastor. Mayong gabi ug salamat kayo sa inyong pag-share sa to programa ilabi na usab ni Brother Piolo Villaver. Si Inday Dorlin in Kabutinsay, mayong gabi og si Nars Boyan matod pa hello, mayong gabi Pastor Gideon og sa tanan nga matinud-anong tigpaminaw sa mga maayong mensahe para sa tanan. Pastor Gideon, pwede request awit makalangit kopti ako. Salamat, Pastor. You're welcome, Sister Nars Boyan. Ako raning isip ang imuhang request tungod kay doon na nag-waiting diri. Ako rin ipaspasan pagbasa inyong mga mensahe. Sa sekundi mayong gabi, Pastor, magpaampo ko sa akong pag-umangkon. Alfreda to sa Australia, nasuko siya iya inahan na ako igsuon kay wa siya makontinto sa bahin sa lote. Okay. Ato nang iampo nga magkasinaptanay sila. Luffy Gonzales Lastimosa. Mayong gabi sa tanan og labi na nimo, Pastor, sa tibok pamilya. Si Mars Mohilio, mayong gabi, Pastor, sa tanang naminaw. Watching from Sagay City. Si matod pa request awit makalangit pun ako.
Si Ryan Janggoy, maayong gabi Pastor, shout out mi diri sa Basak, San Nicolas, Cebu City. Sige, salamat kay inyo nga pagkiguban, ang Dios magpanalangin. Si Claudine Luang Agmilian, good evening Pastor, patabang kog ampo Pastor, maayong panglawas sa tibok pamilya ug dugang kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. God bless always Pastor. Hatagan mo kanunay og kusog, kadasig ug ayaw kalimot sa mga saad ni Jesus. Mayong gabi ni Pastor Junrel Tudlas, mayong gabi Pastor. Ato igsoon nga nanuka diha sa Pulo Alcantara. Natod pa sa atong igsoon. Good evening Pastor, watching here in Pulo Alcantara, live ka karon sa Shine FM 101.3 Alcantara, Cebu. Salamat kaayo sa ato buhi nga Dios nga nagpanalangin, ang nagtagbo, naguban, nagproteksyon sa ato mga kaigsunan, ilabi na sa alagad sa Ginoo Pastor John Kitudlas. Ang Dios padayon magapanalangin, ilabi na sa tanan nga mga listeners nga nagsunod sa FM Station 101.3 Alcantara, Cebu. Si Evelyn Tilibreco, maayong gabi Pastor sa tibok pamilya, kumusta kamong tanan? Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. God bless natong tanan. From Glan Padido, Glan Sarangani Province. Mayong gabi, may pagiguban ni Juna. Mayong gabi ni mo Juna Lizaro Banyan Islit. Mayong gabi. Mayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang mga anak sa Dios, dalaygon ang atong buhi nga Dios gikan ni Sister Susana Pableo. Mayong gabi ni Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang nagsunod og naminaw sa imong programa pulong mo kinabuhi ko. Kay daghan pa gyud nga nag-message sa ato karon nga panag-uban. Lamang ato na lang ning sabi ni saya pa ato lang sa ning isubla. Unya lang nato ni humanon mga kaigsuonan pagbasa ang inyong mga mensahe. Wadto usa ta sa atong hisgutan. Mga igsuon, kanus abag yun makasabot ang tao. Kanus abag yun makasabot ang tao. Alang nimo kanus aman makasabot ang tao. Ay may mauna kanang makasabot or kanang mutuo. Okay. Adto ko mo monitor sa pinaka tumoy para akong mabasa ang inyohang mga mensahe. Agig tubag sa ato ang hisgutanan karon diri sa ato ang programa. Kay mo ni ato arong buhaton mga kaigsuonan. Ako asa ni nga i-scroll para ato nako sa pinakatumoy nga message, pinakakatapusan mo basa. Okay. Ako sa ning i-scroll para humana. Dali raman di ay. Sige. Request kog song kinsa man lang ko gikan ni Dicano Manuel. Sige. Ako ang hulat-hulaton ang inyohang mga tubag mga kaigsuonan mahitungod sa ato karong nga programa. Alang nimo. Unsa may gikinahanglan aron makasabot ang tao? Importante gyud makasabot ang tao. Kay kung makasabot manggod ang tao mga kaigsuonan, mawagtang ang pagkabagulbulan, mawagtang sad ang pagkareklamador. Unya kung wala nay dili na magbagulbol ang tao o dili na magreklamo, malipay na ang Ginoo. Sa dihang malipay na ang Ginoo, i-release na sa Ginoo ang iyang giandam nga mga panalangin o mga saad alang sa tao. Kay doon na magisaad ang Dios alang natong mga tao. So kanus abag yun makasabot ang tao. Kung sa may gikinahanglan aron makasabot ang tao. Kana bagyong naay maayong mo pasabot. Kana bagyong mangita gyud ta anang maayong mo pasabot aron makasabot gyud ang tao. Mao ba nay gikinahanglan mga kaigsuonan aron makasabot ang tao? Og unsa magi mauna kanang makasabot ka isa ka mutuo or mutuo ka aron ka makasabot? Sige. Mo ni ato rong hisgutan mga kaigsuonan. Unya ato ning tagaan og pagtagad. Kining mga mensahe nga agig tubag diri. Si Nars Boyan matod pa maunang nakasabot pastor kay Gideon kay mituo man. Sa to pa una ang pagtuo
isa ang pagpanabot or isa gyud makasabot ang tao kung naay pagtuo or mintuo. Sige, gikan ni Sister Nars Boyan atong pakpakan ang Dios, no? Mao nay usa sa ato ang mga igsuon diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko nga makugihon usab nga mihatag og pagtagad sa ato ang gihisgutan karon. Alang nimo, unsa may gikinahanglan aron makasabot ang tao? O kanus-a bagyod makasabot ang tao? Ayon may mauna ang pagtuo, isa makasabot or makasabot usa isa pod motuo. Si Lilibet Cabalde, amen jud kaayo pastor. Sige. Si Jean Kadayona Diaw, good evening pastor, watching from Sibulan, Negros Oriental. Shout out ko sa akong anak nga si Julie og Audrey Diaw. Salamat pastor, request kog song sa ngalan mo. Murag pagtuo jud pastor ang una, kay ang tao nga way pagtuo dili na siya mosabot. Sige. Ato pakpakan ang Ginoo, no, sa kinabuhi ni Randy nga nagpakabana og nintubaya pod sa atong programa. Sige. Matod pas uban daghan lagi nang namakpak diha. Si Bernadita Regis, para sa ako pastor, ang pagdawat sa pulong sa Ginoo, andam na ang tao makasabot og naay gugma sa Dios, ipaubos lang ang garbo para walay babag ang atong pagtuo. Sige, may haingyoy una kanang mutuo aron makasabot or kinahanglan makasabot isa ka mutuo. Sige. Unya unsa may gikinahanglan aron ang tao makasabot, mga kaigsuonan ko sa Ginoo? Amo ni ato ro nga tagaan og pagtagad. Unsay gyud mauna, mga kaigsuonan, no? Sige, si Bernadita Regis, ako na ning nabasa. Pastor, mutuo na aron makasabot. Salamat pastor. Makasabot usa mutuo pastor, gikan ni Claudine Luang Igmilan. Oy, ato pong pakpakan ang Ginoo sa atong igsuon ni Sister Claudine Luang. Ato pakpakan ang Ginoo, mga kaigsuonan, nga ni tumbaya pod sa atong programa. So si Sister Claudine, murag ikaw pa ang usa nga mihatod og mensahe nga ang una makasabot isa mo tuo. Sige, mangita taga magulat putas uban, mga kaigsuonan, kung base og naapay kauban ni Sister Claudine. Sige, maayo good pastor nga naay mo pasabot. Kung walay mo pasabot, wa gyud poy mo tuo. Murag maumaon ni gikan ni Oliver Arabes Senior. Kay matud pa maayo good pastor nga naay mo pasabot. Kay kung walay mo pasabot, murag wala poy mo tuo. Sige. Nindot ni siya, no? Sige, ato ni nga tagaan og pagtagad. Si Susana Pablio, para sa ako pastor aron makasabot. Para sa ako mo tuo aron makasabot. Pagpagkan ng Ginoo, no, Sister Susana. Ngano ka diha sa Thailand. Salamat kaayo. Si Mary Joy, matud pa maayo ang gabi pastor, pagsabot pastor bago magtuo. Okay, nanay kauban Sister Claudine. Si Mi, ang iyang kauban si Mary Joy Bon Abunin Kanunigo. Sige, sabot usa isa mo tuo. So kinahanglan nga nunay maayong mo pasabot, kay kung walay maayong mo pasabot, awa gyoy mo tuo. Sige, nindot nino. Alang nimo, sa to mga pinalanggang listener sa nagalain nga mga FM station diri sa 101.3 diri sa Kalugtugan og 101.3 diha sa Pulo Alcantara, og sa ato ang mga kaigsuonan, mga FM station ilabi na sa Lantapan Bukidnon. Pwede ra gyud kaayo mo nga mosalmot, mutumbaya sa ato ang mga pangutana diri sa ato karon nga panag-uban. Para makahatod mo mga mensahe, pwede ra gyud kaayo nga mo message mo, mutumbaya mo pinaagi sa ato ang FB account. Live ang pulong mo kinabuhi ko.
Aniya, pwede na mong mo message dito. Mabasa na nako na dire. Sige. Si Inday Dorlin Inkabotin say maminaw jud pastor aron makasabot kung sa pagsabot og dili maminaw pagtuo. Sa to pa ginanglang yung maminaw para makasabot. Og dili maminaw di pud makasabot. Unya og di kasabot awa po'y pagtuo. Sige, murag mama oron. Makasabot ang tao pastor sa dihang abli ang iyang kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Murag ulahi ang pagsabot no. Kinahanglan abli usa ang kasing-kasing buti pasabot madinawaton matinuohon. Kay kung dili matinuhon, di gyud pod makasabot. Nagikan ni Arlene Butron Himintiza, pagpaka ng Ginoo sa tanang mga kaigsunan nga mi salmot. Si Pastor Dante Ruiz, pastor makasabot ang tao kon makadungog sa pulong sa Ginoo. Unya kanang tao nga ipadala sa Ginoo nga puno sa Espiritu Santo, maoy maayong mapasabot. Murag salamat kayo ni Pastor Dante Ruiz no, Pastor, maayong gabi ini mo diha. Sige, kung walay maayong mapasabot, murag minus pod ang pagtuo, murag inana bitaw. Kung walay maayong mapasabot, murag apiki ang pagtuo. Kinahanglan gyud nga maayong mapasabot. So ato nang tagaan og pagtagad. Salamat kaayo ni Pastor Dante Ruiz no. Salamat kaayo. Ikaw. Sige. Ayaw na by Sadrax. Ato ra ni nga gitagaan pagtagad. Ikaw. Napagkutoy mga nag-request ha. Ako sa nga lion dire. Ako sa nga tingkayon kung kinsa tong mga awita nga gipang request para ato apong matagaan rag pagtagad samtang naghatag tag panahon sa pagtubaya sa mga pangutana ang mga tubag sa atong mga pangutana. Ayaw na pag-inom sa maisog nga ilim nun, kay basin o magmaoy ka. Ayaw na kuno pag-inom og mga isog nga ilimnon. Kay basig magmaoy. Kay matod pas panultihon 21, 20 bersikulo 1, ang bino makahimog sa baan ug buang-buang, busa ang paghubog-hubog dako kay binuang. Una nga tambag sa awit mga kaigsuonan, ayaw na pag-inom og inom. Uy, apil pog sigarilyo. Natibihon. Sakto gyud, ayaw na mo pagpanigarilyo ha. Kay mainay makadaot. Nganong kinahanglan man nga dili nato kana bitang dili ta manigarilyo og mag-inom. Kay ato ang lawas templo naman guni sa Espiritu Santo. Una sa tanan, dili na kitay tagiyaan kun dili gibayran o gipalit na kini sa Dios sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Mao na nga ato ning ampingan. Kay kita igo lamang gipialan. Kana bitang butang nga dili ato kung giampingan nato ng butang nga ato labaw natong ampingan kanang dili ato mao man ay mga tao nga maayo. Tao gani nga maayo kung dunay butang nga dili iya, moingon ko na nga oy ampingan na ondo kay dili biya na ato gipialan ra biya ta ana. May ato ra na kay maayom-ayom ra na. Di ba? Sige, ako sa ni nga tagaan og pagtagad ang inyong mga kuan diri ha. Kanang inyong mga request. Ako sa ni tagaan og pagtagad. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Mao na nga tambagan ta mga kaigsuonan nga dili na ta mag-inom, dili na ta manigarilyo kay pinangga gyud etas Ginoo. Magpasalamat ta mga kaigsuonan nga gitudloan ta. Kay basin og ma-high blood ka, basin og magka-stroke ka. Sabi nga nung ma-stroke og ma-high blood man, ako kuno tong balikon, wala kay nako to makalaro da. Ikaw, ako, pinangga ka sa Ginoo. Ayaw na pa
baboy. Ay, ayaw ko nung pagkaog baboy. Basin og ma-high blood Oo. ka. Pero naay may mga tao nga di gyud mukaon og baboy mga kaigsuonan. High blood man sad. Kaya naaman ko yung mga igsuon, mga pagumangkon, mga igsuon nga kuan kanang Seventh Day Adventist. Taas man pod ang dugo. Muna nga ang uban mo ingon sad nga lain may makapahiblad nako pastor. Dili man baboy. Usa lang may makapahiblad nimo. Anong way sudan? Anong sudan? Sige. Ako taganog pagtagad mga kigsunan si Matias Sato para sa ako pastor motuo para makasabot. Sige. Si Gina Kamahalan alang nako pastor kung ang tao maminaw lang gyud sa pulong sa Ginoo makakat-on gyud aron makasabot og mutuo. Mura og kanang ang kang Sister Gina murag ulahi ang pagtuo una ang pagpanabot. Kinahanglan na agyoy pagpaminaw ang tao kay para makasabot. Kay kung di kasabot di pud mutuo no. Sige. Nindot ni atong hisgutan ron. Si Rachel Aligador usaw man ni River. Pagtuo sa pastor para makasabot. Duha na gyud ang sa ato agyon nga panag-uban mga kaigsuonan murag nabahin bitaw ang ato ang nakatunan. Ang ato arang pagpaniid bitaw murag nabahin ang atong pagpaniid. Murag naay wala na po diri tuo. Sige nana lang murag naay side A, side B. Ang side A mutuo aron makasabot. Ang side B kinahanglan siyang musabot para mutuo. Aron ay pagtuo. Sige nindot siya no. Ang nakasabot usa pa ang pagtuo. Watching from Bugo, Nanay Esther Batusin. Gikan ni Venus Batusin. Salamat guys mga Batusin family diha sa Bugo. Ang ato pong igsuon nga nanukad sa Bugo, kinahanglan usa gyud mo kasabot. Isa pud kuno mutuo. Kung di kasabot, wa gyud poy pagtuo. Nindot sad no. Maminaw gyud tas puwali aron makasabot para mutuo ta. Kay kung dili pud ta makasabot, murag di pud gyud ta kuli pud gyud tang mutuo no. Sige. Si Gina Dicano Manuel para nako pastor mutuo gyud una aron makasabot. Din kinahanglan nga magtinguha sa kasing-kasing nga makasabot din mangayo magampo sa Ginoo nga makasabot sa matag pulong nga madungog. Mutuo una usa makasabot gikan ni Hilda Loang. Murag ora og kana bitang magtubag-tubag bitaw no. Ang side A kanang mutuo isa makasabot. Ang side B sabdot usa para na kay pagtuo. Sige. Pulong kaluwasan para nako pastor dili man pod makasabot ang tao kung dili makadungog sa mensahe ug dili pod pasabton ang tinuod nga kaluwasan sa mensahe sa Ginoo. Ahin man gyoy mauna ani pulong kaluwasan ang pagtuo or ay may mauna pagtuo daing isa panabot or makasabot gyud usa isa mutuo. Si Jesus Dungguan para makasabot maminaw ka. Sige. Si Alsa Munda mutuo ta usa makasabot sa mga mintuo ta nga naay Dios bisan wa ta makakita niya. Nindot sad no. Atong pakpakan ng Ginoo no sa kinabuhi ni Elsa. Murag na ay pagka-explanasyon gyud. Salamat kaayo sa mga inyoha nga panahon. Si Janer de la Rosa Estante matod pa good evening po pastor. Sa ako pastor pagsabot usa mutuo. Balosad. Balosad ang side B mga kaigsuonan. Sige. Ilisan usa nako ni og sunata mga kaigsuonan para ato ni siyang matutukan na. Ato sa ning ilisan og sunata para atong matutukan ni para ato nang lilion ang Biblia kung unsa gyud ang mauna ang haingyoy mauna ba ang pagtuo or ang kuan kanang pagpanabot. Sige. Nindot ni ato arong hisgutan. Si Dante Dalawag Jigo. Mayong gabi pastor. Mayong gabi isad ninyo diha, no? Si asa naman to dire?
Rachel, para nako lang sa akong kaagi sabton usa aron ako mutuo. Kay naamay nituo niya wala man makasabot. Ang mahitabuan na kung dili ka mo tuo, unya di manggod ka kasabot. Kinahanglan gyud usa sabton. Isa ka mo tuo. Asa gyud ay gikinahanglan no? Kanang ang pagtuo nagkinahanglan sa pagpanabot, mao ba nay ginahanglan? Or ang panabot mao ay nagkinahanglan sa pagtuo? Nindot kay ning pangutana ha. Unsa gyud gikinahanglan? Ang pagtuo ang gikinahanglan ba sa unsa gyud gikinahanglan sa panabot? Kinahanglan siyang mutuo aron makasabot? Or unsa gyud gikinahanglan sa pagtuo? Isa na say pagtuo kang panabot ba? Kay kung gikinahanglan sa pagtuo ang pagpanabot, una gyud ang pagpanabot isa mutuo. Si Daryl Hirulaga tudluan og magpatudlo aron makasabot pulong sa Dios. Tudluan sa to pa og dili makasabot, wa gyud poy pagtuo. Si Raquel Hadrake Caralde, para nako pastor personally, kung magbase ta sa kalibutan mas maayo makasabot ta daan para mutuo. Pero kung sa Ginoo kinahanglan mutuo daan aron makasabot, sama ni Tomas. Giingnan ni Hesus, bulahan ang mituo nga wala makakita. Pagkanindota sa no? Biblikal, nasugod nagbiblikal ha. Si Ruel Hadrake Caralde, misod na sa mensahe sa Ginoo dihas Biblia. Naanay mga mensahe nga gipa kanabitang gisuporta. Si Virgin Kapitin, ang tao nga kulang sa pagtuo pastor dili pod na makasabot. Nindot sa no? Kung dili kulang po gyud ka sa pagtuo mga kaigsunan, di gyud ka kasabot. Murag ang uban sad nga maminaw siguro karon, murag maglibog sad. Moingon pod, usaon ko nimo pagtuo kung wa ka kasabot? Sige. Para man ta sa Ginoo mutuo gyudaan ang tao aron makasabot. Gidugangan pag yun ni Brother Ruel Hadrake. Si Ryan Junggoy, maayong gabi ninyo diha. Maayong gabi pastor, mutuo aron makasabot, dayon magpaubos diha sa Ginoo. Ryan Jinggoy ni pastor, maayong gabi ninyo diha Brother Ryan. Si Randy Ansas Bailon, good evening pastor, always watching your program from Magsaysay, Davao del Sur. Request kog song hangtod may kinabuhi. Ako sang gihunong ang mga awit makalangit para mapukusan nato ang ato ang hisgutanan. Si Junari Alfici Gutib, pastor, kinahanglan jud mutuo aron makasabot. Murag ubay-ubay na ang mga kaigsuonan nga naa sa side A. Ikumpara nato sa side B. Si Date Velchis Alsola, maayong gabi pastor og sa tanang viewers, dalaygon. Si Nobs Bacalso, maayong gabi ninyong tanan. Si Pulong Kaluwasan, dili makasabot ang tao pastor kung dili pasabton. Sa pulong sa Ginoo, kinahanglan pasabton una sa pulong sa Ginoo aron sa panahon nga ihang masabtan ang pulong sa Ginoo, diha pa makabaton og tinuod nga pagtuo. So una gyud ang panabot, paningkamutan gyud ang nga makasabot or makasabot. Murag og inanion ako mga kaigsunan, direct na direkta na lang ko sa kanang tubag ba. Kung inanion nato nga kung ang tao nga wala ipagtuo, murag sala nato nga mga magwawali. Naasa magwawali ang sayop, naasa magwawali ang kulang, naas mga magwawali ang kuan kana nga diferensya. Kung dunay mga taong walay pagtuo, ang mahitabuan kung inanion magud nato, murag naas mga magwawali ang apan kung naay mga taong walay pagtuo. Moingon na nga wa gyud mi kasabot gyud. Wa gyud mi pagtuo kay wa man mo pasabta. Mura bag
Muingon nga patuga-tuga na lagag tudlo. Inana na lang bitaw mga kaigsonan. Mura kog ang mga tao nga sa panahon sa mga apostoles, sa panahon sa atong Ginoong Hesus, kung inanion nato pagplastada mga kaigsonan, mura og naa sa atong Ginoong Hesus ang kuwang. Kay daghamang kayo mga tao nga mituo. Unya nganong wala pud to sila mutuo? Kung ato aning gamiton ning pamaagiha, kay wala sila kasabot, unya kay wala kayo taro nga pagpasabot. Murag nindot kayo. Nindot kayo nino. Sige. Si Pastor Jonrel Kitudlas nga naduka diha sa Pulo Alcantara. Uban sa atong mga listener sa 101.3 Shine FM diha sa Pulo Alcantara. Matod pa ni Pastor Jonrel Kitudlas, ang pagtuo nag-una sa pagsabot. Ang kalibutan nag-ingon, ang pagtan-aw mao ang pagtuo. Sa to pa ang kalibutan, to see is to believe. Kinahanglan makakita isa mo tuo. Apan ang Biblia nag-ingon, ang pagtuo kay makakita. Sa samang paagi, ang Ginoo nag-ingon, believe and you will see. Murag ako pong in English gamay ba? Pastor Jonrel ko ang rabanis Pastor Jonrel kanang maestro. Murag naani sa inetila nagtudlo. Ako ang mga in English mga putol-putol sumpay-sumpayon. Salamat kay Pastor Jonrel ha. Sa samang paagi ang tao nag-ingon, ipakita nako ug unya ako mutuo. Apan si Jesus miingon, tuohi ako ug unya ipakita ko kanimo. Kining duha ka mga tinun-an dili makakita ni makasabot hangtod sila unang mituo. Mao kana ang paagi nga gimando sa Dios ang mga butang. Wow, atong pagpakan na Ginoo no. Tarong na gyud nag-discuss nya biblikal nga pag-discuss gikan ni Pastor John Real Kitudla. Salamat kayo Pastor John. Si Gordon Silio, on air na ka sa pastor sa Shine FM Alcantara. Salamat kaayo brother eh. Si Ruel Hadrake Karalde para manta sa Ginoo mutuo daan aron masabtan. No? Follow up po dayon si brother Ruel Hadrake. So ang ato ang mga kaigsuonan nga naa sa side B, ato sa ning tagaan pug pagtagad og panahon nga unsa poy ilahang mga mga biblical nga mga mensahe. Nindot nino. Si Norbs Bacalso matod pa para nako pastor pagtuo jud maguna. Para aron makasabot. Para sa ako pastor mas mauna ang pagsabot usa pa ang pagtuo. Balos pod ang side B gikan ni Jean Kadayuna. Isa gyud mo tuo, pasabton gyud usa. Si Nars Buya naaman na bersikulo Pastor Gideon katong giingon bitaw nga magagikan ang kahibalo diha sa pagpaminaw ug moabot ang pagtuo pinaagi sa pagpaminaw. Usa ra tuod asa ra to tuod na muto. Verse ana pastor. Naman na sa Hebreo kanang ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe nga ang mensahe nagagikan sa ni Kristo. Diha sa Roma 10:17. Mana Sister Nars Boyan unya unsaon man nato na paghanay kanang kinahanglan makasabot. Kay naa man goy maminaw nga mituo bisag wa pa kasabot. Naoy. Naapoy naminaw mga kaigsuonan nga kinahanglan gyud mo sabot isa pa mo tuo. Sister Mayite Madagat, maayong gabi pastor. Dalaygon ang Dios para pod sa ako pastor mauna ang pagsabot kay kung walay magpasabot walay pagtuo. Sa to pa mura og sa ako nang gikaingon murag alkansi lagi ning mga magwawali nga ang gipangwalihan wala kaayo mo tuo kay mura og naa sa magwawali ang problema. Wala dito sa mga giwalihan. Mura pog bias pog ginana no.
Sige. Ang kaluwasan nagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Unya lang usa ta ng kaluwasan. Unya lang sa ta ng kaluwasan kay musunod man na siya kanang kaluwasan. Kana result na siya sa pagtuo, resulta na sa pagtuo kanang kaluwasan. Naapod uban bisan unsaon pagpasabot, bisan pag maayo kaayo mo pasabot, ang nagpasabot dili gyud gyapon mo tuo. Tinuod na. Di ba? Kuansa kunat pod ang atong mga kaigsuonan nga naa sa side A. Si Marilona Sigera, para nako pastor, pagsabot jud kay kung di ta kasabot sa pulong sa Ginoo, wala pagtuo. Banat pod ang side B. Sige, padayon ra gyud ta diri ha. Gina Muaris, maayong gabi pastor og sa tanan. God bless us all everyone. Sige. Sa sekundi ang tao makasabot og pagtuo kon una maminaw sa mensahe. Ang pulong sa Ginoo aron makasabot. Ingon si Jesus bulahan ang mituo nga wala makakita. Nama po'y wala pa makakita pero nagkasabot na. Pero nganong nagkasabot po siya? Diba na? Sige. Dagahan ang mga barangay nga makuha sa signal sa SMFL Alcantara. Salamat sa Ginoo. Si Sister Rose Datuon, may gabiin ni mo Sister Rose Datuon nga nanukad sa Malaysia. Musta mo diha? Si Vision Aliko, mayong gabi. Si Sagre Vargas, Roma City ang pagtunag again sa pagpamati sa pulong sa Dios. Mao na atong gipaambit ka ganina. Si Bonifacia, mayong gabi. Si Marilyn Orition, good evening pastor, I'm watching from Andap Laak, Davao de Oro. Si Albert Ariclosado, Juan Uno, ang pulong uban sa Dios og ang Dios pulong. Ang kausaban sa tao gikan jud sa pagpamati sa pulong. Sige. Kisa pagyud diri. Si Pastor Jondrel Kitodlas, dunay gipaabot diring mensahe gikan na gyud sa Biblia nga nagdalag libro og kapitulo bersikulo. Panultihon kapitulo 3 bersikulo 1. Anak, ayaw kalimti ang gitudlo ko kanimo. Hinumdumi kanunay ang gipabuhat ko kanimo. Makahatag kanimog taas og mauswagong kinabuhi ang akong itudlo kanimo. Ayaw gayod isalikway ang pagkabuutan o pagkamatinumanon. Ikwintas kini sa imong liog ug isulat sa imong kasing-kasing. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios ug ang tao makabaton kag maayong panabot. Pagkanindutan. Sa to pa, maayong panabot. Natarong na ang pagpanabot. Salamat kayo Pastor Jonrel Kitodlas. Si Elsa Munda, Pastor, mutuo ta sa pulong og atong paminaon. Ang alagad aron atong masabtan ang giwali. Kay dili jud ta makasabot kun dili nato isurrender ang atong kaugalingon ngadto sa buhing Dios. Kay wala tay mahimo kun wala siya sa atong kasing-kasing. Nindot sad ang diskusyon ni Sister Elsa. So kinahanglan mo tuo sa kay di man ka surrender manggod sa atong kaugalingon, di ta ka surrender og di ta ka panugyan ni ini kung di ta mo tuo. Ug sa dihang manugyan ta mga kaigsuonan, diha matud pa sa atong igsuon, diha nato maangkon ang pagpanabot. Arita ni Brother Josepino Paran, solid listener gikan pa sa Love Radio 97.9 kaniadto pa. Brother Josepino Paran nga nanukad sa Compostela, mayong gabi. Mayong gabi Pastor G, para na sa ako kinahanglan na ay magpasabot aron mo tuo. Kay sa bahin sa Yunoko gipasabot man ni Pilipi. Unsa mo giuna? Kanang makasabot yun usa, isa mo tuo, or mo tuo, isa yun makasabot. Isa ang pagpanabot. Si Evelyn Iran Tarokan, matupag good evening Pastor, para sa ako Pastor. Unang-una, nagkinahanglan og preacher as a good example sa tanan og maayong muwali og mupasabot aron makita sad sa uban ang tinud-anay nga nagsubay sa Biblia. Makasabot ang tao Pastor pinaagi sa pagpaubos sa kaugalingon og madinawaton. Okay.
Mura og kanang naay po'y pagka-diskusyon. Salamat kayo ni Sister Evelyn. Iran na tarokan nga nanukad sa Uslob sis no, naakaros Uslob. Sa to pa kinahanglan gyud ang pagpaubos sa kaugalingon og ang pagkamadinawaton aron naay aron makasabot. Kay di man pod makasabot ang taong dili mapa-ubsanon kanang mga hambugiro, di na mo sabot, di na angay diskasan kanang mga hambugiro. Sige, si Girly Salvia Pigalan, para nako pastor mo tuo aron makasabot, og wala kay pagtuo dili man ka makasabot. Pagkaninduta no, naagyoy side A, naapoy side B. Pagkaninduta si Bibi Manlapas, kay ang muduol sa Ginoo kinahanglan gyud mo tuo. Kung kulang ka sa pagtuo dili man gyud ka makasabot, mao nga mutuo jud para makasabot, gikan ni Girly Salvia Pigalan. Kung di gyud ka mutuo, di gyud ka kasabot. Mura bag kana bitang problem solving mga igsoon nga kung dili ka mutuo, di ka kakita nga mo day na di ka kasabot. Praginana bitaw. Marilyn Oration, kailangan gyud ang pagtuon sa pulong sa Dios aron makasabot. Patay ang pagtuon kung walay buhat. Patay ko no. Patay ang pagtuon, patay siguro ang pagtuo kung walay buhat. Kay kung magtuon buhat naman ang magtuon. Sige, murag nasipyat siguro rani no. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Salamat kay Sister Marilyn Orasyon. Si Charlie Magni. Wow, thank you Lord. Shabby Butron, matot pa maayong gabi pastor, patuuhon una. Patuuhon tuha. Anindot sa ning lungwahe ning uban. Patuuhon una usa pasabton. Dong, patuuhon jud ka usa para kasabot, parang inana no. Shout out ko sa tanang miyembro sa Villa Garcia Faith Tabernacle Church, pinanguluhan sa among buutan nga pastor Alex Umak og sa iyang asawa nga si Ate Lilil watching from Pasay City. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Salamat sa Ginoo, excited kaayo sa imong hubad pastor. Pastor na ay sulat si Apostol Pablo diha sa Roma 17. Ato na nang nabasa ka gina, ato na nang gi-share. Si Sister Norbita Yutratsi, atong igsuon nga nanukad sa Bindoy. May gabi ninyo diha sis. Si Bonifacia matud pa, pamati usa ang pagtuo. Unya, yes, mamati usa ang pagtuo. Unya atong hisgutan, hay may nauna, hain may kinahanglan mauna, ang pagtuo or ang pagpanabot, or ang pagpanabot isa ang pagtuo. Sige, para nako pastor, una good ang pagtuo gikan ni Sister Rose Datuon. Sige. Kinahanglan ang pagtuo pastor aron kita makasabot gikan ni Ann Carla. Daghanan no, daghan na gyud. Sige, aritas Biblia mga kaigsuonan. Ang ato ang gihisgutan kagabi naaman to sa Hebreo Kapitulo 10. Ari na tas Hebreo Kapitulo 11. Kanang Hebreo Kapitulo 11 naghisgot biya gyud nagpagtuo. Pagtuo gyud na. Unya dunay bersikulo diha nga gihatag gibilin alang ni nato. Og diha nato makit-an makaplagan ang mensahe nga magsugilon kanato kung haim gyoy mauna, ang pagtuo ba isa ang pagpanabot or pagpanabot usa, pagsabot usa, kinahanglan makasabot ka isa ka motuo. So aron ato ning kanabitang ato ning masabdan, atong tagaan og pagtagad. Kutob rata sa bersikulo 6. Sige. Kuhain yung Biblia mga kaigsuonan, o niya ablihi diha sa Hebreo Kapitulo 11. Bersikulo 1 hangtod sa 6. Sige. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Kinahanglan maka naatay paniguro
mga igsuon, kay maunay na ay pagtuo. Ang pagtuo, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Pinaagi sa pagtuo na sabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios og makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios og mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimut-an siya sa Dios. Ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay niya sa Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, gidala siya ngadto sa kaytas-an, wala na siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga ang wala pa kuhaa si Enoch nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga dunay Dios. O gantihan niya ang nangita kaniya. Lilit ko gamay sa inyohang mga mensahe. Si Pastor John Rel K. Tudlas matud pa, ang meaning anang pagsabot mao ang pagbuhat unsay imuhang gituuhan. Di ba na? Ang buot ipasabot anang pagsabot mao nga nagbuhat kas imuhang gituuhan. Hindi man pugod ka kabuhat kung wala ka mo tuo. Sige. Diri sa bersikulo 3 diha gihatag ang insakto nga kana bitawng hanay kung unsa gyoy mauna ang pagtuo, isa ang pagsabot, or ang pagsabot isa ang pagtuo. Nag-ingon dinhi sa bersikulo 3, pinaagi sa pagtuo na sabtan nato ang kalibutan. Kibuhat pinaagi sa pulong sa Dios og makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. So diha giklaro mga kaigsuonan sa pamaagi sa Dios sa hanay nga gibutang gibilin sa Dios diha sa Biblia, ang mahiuna gyud ang pagtuo. Pinaagi sa pagtuo ha. Nasabtan nato. Isa nato masabtan ang pamaagi sa Dios, ang trabaho sa Dios, ang mga saad sa Dios, ang mga sugo sa Dios, tanang mga mensahe sa Dios, isa nato na masabtan kung mutuo ta. Pero kung di ta mutuo, di gyud ta kasabot. Kanus aman mo abot ang pagtuo? Kinahanglan makadungog ta. Kinahanglan makadungog ta sa mensahe sa Dios. Kung mensahe sa Dios mga kaigsunan ang ato madunggan, di yun na mahitabo nga dili mo abot ang pagtuo sa kinabuhi sa tao. Ang problema lang, ang kaaway na ningkamot sad aron ang mga tao dili makadungog sa pulong sa Dios. Naningkamot ang kaaway aron ma-distract ang tao, aron ang mga tao makadungog sa dili pulong sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsuonan, nga kung ang tao makadungog ra gyud sa pulong sa Dios, kanunay ra gyud siyang maminaw sa mensahe sa Dios, moabot gyud ang iyang pagtuo. Bisan kung wala pa siya kasabot sa pamaagi sa Ginoo. Sa dihang mutuo siya, mubuhat siya mga kaigsuonan, kay ihamang gituuhan ang mga pulong mga pamaagi sa Dios, didto niya masabtan nga diha di as pamaagi sa Dios, naa di ay mga saad, naa di ay mga ganti, naa di ay mga balos, naa ay panalangin,
Kay kung atong gamiton ang pamaagi sa kalibutan, kana bitang pamaagi sa kalibutan nga pakita usa ko isa ko mutuo. Kanang to see is to believe. Pakit ako isa ko mutuo. Mura ba og kanang pasabta usa ko isa ko mutuo. Dili ka kasabot kung di gyud ka mutuo. Bisan pag unsaon ti ka pag-discuss, unsaon ti ka pagpasabot, kung di gyud ka mutuo, di gyud ka kasabot. So ang pagtuo maoy pinakauna sa tanan. Maoy una sa tanan, mga kaigsuonan. Una sa tanan, before ka kahimutan sa Dios, kinahanglan kang mutuo. Before malipay ang Dios, kinahanglan kang mutuo. Dapat makit-an ka dapat, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay ang tao nga tinuod nga nagtuo, mga kaigsuonan, mubuhat yun na siya. Bisan sa mga butang nga dili niya masabtan. Si Noe, sa dihang gisugo si Noe og arka, nasabtan ba ni Noe, mga kaigsuonan? Si Abraham, gisugo siya sa Dios. Ihalad ang imong bugtong anak nga si Isaac. Ihalad. Nya kung imong lantawon ang halad, mga kaigsuonan, sunugon biya na. Pero tungod kay mintuo si Abraham, bisag wa siya ka makasabot, mga kaigsuonan, ning buhat siya. Sa dihang mibuhat siya, dito niya nasabtan ang plano ug pamaagi sa Ginoo. Unang daghang kay mga taong dili makasunod sa Ginoo kay ang ilang gitinguha kinahanglan silang makasabot. Pero unsaon nila pagpasabot o unsaon nila pagkasabot kung di sila mutuo? Mao bitaw na nga usa nga ako ang gitinguha, usa nga akong gipangayo sa Ginoo nga ang tanan mutuo. Ang tao nga mutuo, mga kaigsuonan, ang tao nga mituo, tao nga walay laing gipaminaw kundili ang mensahe lamang sa Dios. Problema ani, kung naminaw kas mensahe sa Dios, naminaw po kas mensahe sa dautan, mura ba og ka nang gipuli-puli nimo ba? Murag nihatag kas imong panahon para sa mensahe sa Dios, at the same time naminaw sad kas nihatag po kag panahon para sa mensahe sa mga dautan. Mura ba ka og taong maalamon ba nga, uy, timbang-timbangon nato ni? Mga igsuon, dili na mo gikinahanglan aron ta makaalagad og Dios. Nga atong gikinahanglan pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ug wala nay lain. Dinhi giklaro, mga kaigsuonan, nga pinaagi sa pagtuo, nasabtan sa tao ang trabaho sa Ginoo sa kalibutan, sa tanan nga naa nini. Gikan pas karaang panahon. So inani ni siya, pagtuo, makasabot ka. Ang pagtuo, kinahanglan sa pagtuo, makadungog ra gyud ka kanunay sa pulong sa Dios. Sa dihang makadungog ka kanunay sa pulong sa Dios, ayaw tuguti nga makadungog pugkas mensahe sa dautan. Dapat kaantigo na tang musira sa atong igdudungog para sa mga mensahe sa dautan. Dili na nato tagaan o pagtagad ang mga mensahe sa kalibutan. Kung naminaw ka
sa mga mensahe sa Dios, ayaw na paminawa ang mensahe sa dautan. Mensahe sa kalibutan. Ang problema, mao ni, minaw kas mensahe sa Dios, minaw po kas mensahe sa dautan. Ang may tabuan na, ang imong pagtuo, muraog ka ng, muraog, makaingon tang off and on. Ang mahitabo, naa ka kanunay sa pagduha-duha. Murag musimba, murag dili. Murag mupadayon, murag pugdi. Atong inumduman, ang mga pamaagi sa Dios, mga kaigsunan, dili gyud na masabtan sa mga taong di mo tuo. Sa maragod sa mga Israelita kaniadto, ang mga pamaagi sa Dios, itrain niya ang tao. Kinahanglan makakaton ang tao. Kinahanglan kasaligan ang tao. Gipaagi sila sa nagkalalain nga mga kalisod. Gipaagi sila sa nagkalain nga mga kalisdanan, mga pagsulay. Ibingod sa panahon ni Abraham, sa ako nang gikaingon, dili gyud makasabot, adi gyud mabuhat to ni Abraham kun kinahanglan niya ang kinahanglan niya nga makasabot siya before siya motuo. Di man to niya mabuhat. Kay sa ato nang gikaingon, mga kaigsunan, dili masabtan ang mensahe o pamaagi sa Dios kung dili ta motuo. Kana bitang pamaagi sa Ginoo sa kana bitang about sa blessing, panalangin, aritas kalibutan, kung aritas kalibutan, kana mang nagdawat maoy gipanalanginan. Kung ang kalibutan mo'y pasultihon, kung ang kalibutan mo'y patanawon, katong mga taong naas kalibutanon or kalibutan, muingon gyud nga, ikaw mo'y bulahan kay ikaw mo'y nagkadawat. Dili tong naghatag. Kay katong naghatag, nakuhaan man. Ikaw nga nakadawat, nadugangan man. So kung atong paminahon ang diskusyon sa kalibutan, murag sakto biya gyud pod. Pero unsa may mensahe sa Ginoo, mas gipanalanginan ug mas bulahan ang tawo nga mihatag kaysa gatagaan. Nya dili man ta makasabot ana kung dili nato natuuhan. Kay ngano man, kung dili nato natuuhan, di man nato buhaton. Ug dili gani na buhaton, di gyud ta kakita sa resulta ni ana. Ang mahitabo ana, di gyud ka makasabot. Ang taong di kasabot, sige gyud nagbagulbol, sige gyud nagreklamo, sige na og kanang mulo. Unya na sila'y pagduda, na sila'y mga kanabitang pasangil. Moingon na pangwarta na. Ano man, wala man sila mutuo. Kay kung mintuo pa sila, mubuhat sila sa walay pagpakiglalis. About sa blessing, bahin sa Biblia, mga kaigsunan, ang Dios, ang pamaagi sa Dios alang sa mga tao, di gyud masabtan. Di gyud masabtan. Bulahan ang naghatag kaysa gihatagan. Pero sa tao, sa ako nang baliko na,
kung ang kalibutan mo'y pasultihon, kung ang kalibutan mo'y patanaon, katong mga tao nga nas kalibutan, moingon gyud bulahan gyud ka kay ikaw may gitagan. Bulahan gyud ka. Dili kay kini mo'y naghatag. Kung si Pedro mo'y naghatag ngadto kang Juan, si Juan mo'y bulahan. Kay katong si Juan nadugangan man ang naa niya. Si Pedro nakuhaan man ang naa niya. Pero sa Ginoo, mas gipanalanginan si Pedro kay si Juan. Kay si Juan nga nakadawat, lahi man ang kahimtang kay kang Pedro. Kay alang sa pamaagi sa Dios, si Pedro nga naghatag, damor siyang hatagan, aron damor siyang makapanghatag. Pero ang problema, kung ang tao dili mo tuo sa pamaagis Ginoo, di gyud na siya kasabot sa resulta. Nganong ang Ginoo miingon, mas bulahan ang naghatag, kay kung imo na siyang sulayan, kung imo na siyang tuuhan, imo na siyang buhaton, didto ka makasabot. Nganuman, damor kang muhatag, damor kang tagaan, aron damor kang makapanghatag. Pero dili na nimo masabdan, kay dili man nimo makit-an kung dili nimo tuuhan, kay di man nimo nabuhaton. Mao na nga importante sa atong pagkakristohanon, pagtuo. Unsa may gikinahanglan aron na atay pagtuo? Pagpaminaw ra gyud sa pulong sa Dios. Sa dihang maminaw ta sa pulong sa Dios, ang gikinahanglan mao ni, kinahanglan dili nato paminawon ang pulong nga naa sa kalibutan or gikan sa kalibutan or mga pulong kalibutanon. Kung naminaw kag mga awit nga langit nun, minaw kag awit mga kaigsuonan nga panglangit, ayaw na mo paminaw anang mga awit nga kalibutanon. Lantaw po concert. Ya usahay, magiya inig paminaw ra ba kita ra bang mga Pilipino makadungog tag tugtog, mura putag mo. Mura putag mada. Minaw tag mga concert kanang panglangit. Problema kung minaw tag lantaw tag mga concert nga kalibutanon. Mahal na mahal kita dito sa aking puso. Ana. Ya, kung malab ni mo na ba, mas kanang mas pangitaon ba nimo, malayo na kas presensya sa Ginoo. Munang arong naa kay pagtuo, aron mas malig-on ang imong pagtuo, tagaig panahon ang Biblia. Tagaig panahon ang pulong sa Dios. Ang problema mao ni 100% Christian. Kanang 100%, pila ra siguro ka porsyento sa 100% sa Kristohanon nga kinabuhi, pila ra siguro ka porsyento ang tinuod nga nagbasag Biblia. Kanang tinud-anay nga naminaw sa pulong sa Dios. Ako bless ko mga kaigsonan, samtang kanang ako ra usa, kay di man ko maayo, di man kay ko emosyonal nga tao mga kaigsonan. Ang akong asawa nagtestimony. Samtang magwali ko dire, kay ganina gitestimonihan ko sa akong asawa, nga samtang magwali di ko sa dire sa ato ang programa. Sila sad before sila matulog, kay usahay mo abot man gud ta og alas 10, alas 9 kapin, nya mga tulog na man gyud na ako mga anak, usahay di pa gyud makatulog, magulat pa gyud na sila nako. Pero samtang nakigsulti ko ninyo, nakiguban ko ninyo, ang akong asawa naglead sa ako ang among mga anak pagtudlo ug pagbasag Biblia. Unya ilang gitinguha nga makabasa sila
sa usa ka gabi ug usa ka kapitulo, usa ka chapter. Nya after sa ilhang reading, nya ang among anak nga kinamanghuran si Bibi Asap, dili pa man kaayo kanang paspas nga makabasa sa Biblia. Maoy maoy ilang hulaton, matud palangan, maoy taas og oras. Nya human nilag basa sa kapitulo, pangutan-on sa akong asawa ang duha nako ka mga anak. Nya dito nila sayran nga nangutana ang ako ang anak nga matud pa, ma, daghana man daig og kanang daghana man daig gigikanan ni Jesus man, no? Daghan kay gigikanan. Nya pangutan-on kinsa man ang asa man gianak si Jesus. Katubag na sila. Og nalipay kay ko mga kaigsunan tungod kay usa sa makatabang gyud sa kinabuhi sa tao, pulong sa Dios. Wala nay makalabaw pa ana. Diri sa tong programa kanunay kong gidasig sa Dios sa pagdasig kaninyo. Tudloi inyong mga anak sa pulong sa Dios. Kay maunay sugo sa Dios aron ang panalangin, ang mga saad sa Dios maoy atong masinatian, maoy inyong masinatian. Kuyogi, panguluhi, anara, batasana ang inyong mga anak pagbasag Biblia. Kay maunay kinabuhi sa tao ang pulong sa Ginoo. Damor kang magbasa, damor kang maminaw, damor nga malig-on ang imong pagtuo. Doon ako'y basahon mga kigsunan sa panahon ni Jesus. Nganong mas una gyud ang pagtuo kaysa kaysa pagsabot. Unsa mapoy hinungdan nganong ang mga tao dili kayo makasabot? Unsay mga hinungdan? Ablihi inyong Biblia diha sa Mateo kapitulo 16. Mateo kapitulo 16. Mateo kapitulo 16 bersikulo 5 pagsugod. Nakatabok na sa lanaw ang mga tinun-an apan nakalimot sila pagdalagpan. Giingnan sila ni Jesus, pagbantay kamo sa mga igpapatubo sa mga Parisiyo ug sa mga Sadisiyo. Ang mga tinun-an nagsultihanay nga nag-ingon, nagsulti siya niini kay wala man kita makadalagpan. Nagduda sila sa dili mao. Kanay mo ni nahitabo. Bersikulo 8, apan nasayod si Jesus sa ilahang gipanulti, busa nangutana siya kanila, nganong naghisgot man kamo nga wala kamo magdalagpan? Pagkagamay sa inyong pagtuo, wala ba gihapon kamo makasabot hangtod karon? Wala ba gyapon kamo makahinumdom sa 5 kapan nga akong gipakaspikas alang sa 5,000 katao? Pila man kabukag ang napuno sa salin? Diha giklaro mga kaigsonan, kung gamay ang imong pagtuo, di kay kakasabot. Ang tao nga gamay kay pagtuo, tungod kay ang iyang gitipigan, ang iyang gibutang sa iyang una, mga pulong ug mga pamaagis kalibutan. Pero kung ang mga pulong sa Dios ug mga pamaagi sa Dios mo'y gitipigan sa tungnaw ng kasing-kasing, mga igsoon, mulig-on ang imong pagtuo. Gusto ba ka nga malig-on ang imong pagtuo? Sultihan di ka. Bisag kinsa pa ang mupre nimo aron malig-on ang imong pagtuo. Kung di gyud ka maminaw sa pulong sa Ginoo, di gyud malig-on ang imong pagtuo. Pero kung maminaw ka sa pulong sa Dios, ug dili na nimo tugutan ang pagpaminaw sa mga butang or mga mensahe sa kalibutan, igsuon ko sa Ginoo malig-on ang imong pagtuo. Ug ang pamaagi sa Dios nga karon dili nimo masabtan tungod sa imong pagtuo, imo nang buhaton
Sa unahan imo ra nang makit-an ang resulta og diha nimo masabtan. Muingon lagi ka nga tinuod gyud ay. Di karon pagyud ko kasabot. Nganong kinahanglan tang makaagig kalisod. Nganong kinahanglan tang makaagig mga pagsulay. Nganong kinahanglan tang makaagi og mga kabug-aton. Kay damurtang makaagi ni anang tanan, damurtang makakita og makaila sa Dios. Ngatong gilagaran. Kana kung nagtuo ta. Kay ang tao nga mingtuo kaniya, di gyud na niya pasagdan. Ang tao nga mingtuo kaniya, dili gyud na niya kalimtan. Bulahan ang mingtuo og mindawat sa atong Ginoo. Pero unsaon gani aron ang tao malig-on ang iyang pagtuo? Dapat dili na maminaw sa mga pulong nga dili gikan sa Ginoo. Mao nang kitang mga Kristohanon magmaigmaton ta sa mga wali karon. Kay dunay mga wali nga dili na mga pagtulon-an sa Dios. Ibin sa panahon ni Giniso sa ako nang gikaingon, daghan kaing nasakpan si Hesus. Nga dunay daghang mga simbahan nga dili pagtulon-an og mensahe sa Dios ang gitudlos mga tao, kun dili hinimo di ay mga tao. Mao na nga ang mga kasimbahanan nga ang ilang gitudlo dili mga pulong sa Dios, ang kinabuhi sa mga tao anang mga simbahan nga ang gitudlo dili pulong sa Dios, walay kausaban. Kabantay mo nga dunay mga kasimbahanan nga walay kausaban. Tungod kay ang mga pulong dili man mga pulong gikan sa Dios. Kay ang tinuod nga pulong gikan sa Dios, makapausab man na sa tao. Makapabag-og na sa tao. Una sa tanan, ang tao nga kanunay na minaw og midawat sa pulong sa Dios, dunay mga disiplina. Kanunay ng disiplinahon. Kanunay ng kanabitang tudluan na kanunay ang training. Maubitan ng bulahan kayo ang tao nga naay mga pagsulay, naay mga kalisod. Bulahan kayong tao. Muna niingon si Jesus, paglipay mo oy. Paglipay. Kay damurta nga makasinati og kalisod or mga pagsulay, damurtang makakaton. Damurtang makasabot. Pero kinahanglan tang mo to. So dinhi giklaro mga kaigsonan nga ang hinungdan o ang rason nganong ang tao dili kaayo makasabot kay gamay ra day kay pagtuo. Pagkagamay sa inyong pagtuo, dugay kay mo kasabot. Muna ilmong tapad diha padak-an imong pagtuo. Unsaon pod aron mo dako ang ato pagtuo kung sige ra tag paminaw sa mga pulong sa kalibutan, mga mensahe nga dili gikan sa Dios. Mudako day imong pagtuo, malig-on day na imong pagtuo. Paminaw kanunay sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagkat-on, pagbasa kanunay sa Biblia. Sultihan ka, muligon na imong pagtuo. Yes, muligon na imong pagtuo. Bisag naa pa kaslayong lugar, muligon na imong pagtuo. Kay ang pagbasa sa Biblia mao ang pagpakigsulti sa Dios. Maghilak ka kung magbasag Biblia. Mao na akong asawa mga kigsunan nga kaniadto, moingon ang iya mga igsuon nga kanang na-bless kay sila kay naay kausaban gyud kinabuhi sa kong asawa kay sa kaniadto. Mga igsuon, tungod kay ang akong asawa sa dihang dito pa mi sa syudad, napa ko nagtrabaho sa Jesus Ranch. 5 ko katuig nga nagtrabaho ibindiha sa Love Radio Cebu. Gikan ko sa akong trabaho, abot na ko sa amo ang Pinoy-anan. Maghilak na akong asawa nga nagbasa Biblia. Yes, doon na may mga panahon nga doon ay mga pagsulay. Kay dili lagi mahitabo nga ang usa ka tao nga nagtuog nag-alagad sa Ginoo ay pagsulay. Di gyud na mahitabo.
naa gyud mga pagsulay. Og ako nakita mga kigsuonan, ang tinuod nga kausaban mabatunan sa tao nga dunay panahon sa pagbasa og pagpaminaw sa balaang kasulatan. Dunay mga mensahe mga kigsuonan. Dias panultihon 28 ako ning tagaan og pagtagad sa pagbasa. Panultihon 28:5, ang daotang mga tao wala makasabot sa hustisya, apan ang nagtuman sa kubuton sa Ginoo nakasabot pag-ayo niini. Sa kalibutan, isa mo buhat kung nakasabot. Pero sa Ginoo, buhata, damor kang makasabot. Kana bitang paghalad, daghang kay mga tao anak nga wa kay kasabot. Kaya nga naman, wa man mo buhat. Bahin sa kanapulo, daghang kay mga taong nagbagulbol ana. Daghang mga taong nagreklamor ana, nagreklamo ana. Kaya nga naman, wa sila kasabot. Nganong wala sila kasabot kay wa man sila mubuhat. Nganong wala sila mubuhat kay wa sila mutuo. Unay tinuod. Kung kay kumituo pa sila, mibuhat sila, o sa dihang mibuhat sila, diha nila masabtan. Nganong kinahanglan, tang muhatan, o ikanapulo. Si Bernadita Regis, amen, amen, pastor, basta maminaw lang ta, ug mutuo sa pulong sa Ginoo, naagay mahitabo nimo nga kabaguhan. Og mahimo kanang buutan, mahadlok nakag muhimo og labag sa kabuton sa Dios. Kamao kanang modawat sa pagpaubos tungod na sa trabaho og sa bunga sa balang espiritu. Akong balikon is pagbasa panultihon kapitulo 28. Ang daotang mga tao wala kasabot sa hustisya, apan ang nagtuman sa kabuton sa Ginoo nakasabot pag-ayo niini. Si Pastor John Rel Kitudlas, pagpaminaw sa pulong sa Dios, wala nag-require og human understanding. Nag-require nag-faith. Kay sagad sa mga pamaagi sa Dios, dili masabtan sa yanong hunahuna sa tao. Tinuod, maunay ato ang salamat kayo Pastor John. Unya, masabtan kung mubuhat na ka will ang resulta nas pagtuo. Dili kay kinahanglan sabton usa kabuton sa Ginoo. Usa pa mubuhat like Noah, Moses, Abraham, uban pa. Di mata kasabot, di mata ka kana bitaw kasabot sa pamaagi sa Ginoo. Dili gyud nato ni masabtan kung dili nato tuuhan. Kaya nga naman, di makabuhat ana. Pero kung mutuo ka, mubuhat ka ana, kay mituo ka, dito ni mo na masabtan. Kay makakita man ka na sa resulta. Kay ang pagpanabot mga kaigsuonan, isa ka makasabot kung makakita na ka sa resulta. Muabot ang pagpanabot kung makakita na ka sa resulta. Di makakakita sa resulta kung dili na nimo buhaton. Di makamubuhat kung di na nimo tuuhan. I hope kitang mga Kristohanon wala na side A, wala na side B, side A na tatanan ha. Nga sumala sa gingon sa Ginoo dias Biblia. Nasabtan nato ang kalibutan tungod kay mintuo man ta. Ang say giingon dito, pinaagi sa pagtuo na sabtan nato. Mo na giingon dito. Amen kaayo Pastor gikan ni Alberto Adihar. Yes Lord, amen. Thank you. Gikan ni Nel Rim. Dusil Yagne, Silene Narbasa. Maayong gabi Pastor, salamat sa mga mensahe nga akong nadungog karon. Dalaygon ang Dios. Alang sa to mga kaigsuonan nga kuan kana bitang kinahanglan makasabot isa mo tuo.
Mga igsuon, ay na ninyo na ko anak kanang ayaw na mo pag kanabitang moingon pag yun ta nga pakiglantugian sa Biblia. Dili na ta makiglantugi sa Biblia. Kaysa ko nang gikaingon, kon si Noah nga gisugo sa Dios, kinahanglan pag yun siyang makasabot, isa siya motuo. Apil siyang mamatay kung kinahanglan pa siyang makasabot. Mga igsoon, ang pamaagi sa Ginoo di gyud na masabtan. Sa mga taong dili mo tuo. Pero sa mga taong mo tuo, makasabot gyud sa pamaagi sa Ginoo. Kanus aman mo sabtan niya sa diha nga makakita sa resulta sa iyang pagtuo. Kanus aman niya makitaan ang resulta kung mubuhat siya. Maubitaw ng walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Ang sa giingon dito sa Hebreo, balikan ko na to Hebreo. Hebreo kapitulo 11 versikulo 6. Sa giingon din walay makapahimuot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo, kay ang moduol sa Ginoo kinahanglan gayon mo tuo. Nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Muna nga versikulo 7 naghisgot dayon og Noe. Versikulo 8 naghisgot ni Abraham. Ngadto na kang Isaac, kang Jacob. Anya 11 Abraham gyapon. So kung imong tan-awon diha mga kaigsuonan, pinagi sa pagtuo. Tungod sa pagtuo, mibuhat sila bisan wa pa sila makasabot. Sa diha nga mibuhat sila, tungod kay mintuo sila, dito nila nasabdan. Bisa ikaw, ako, even ako, kung di ko mubuhat, sa ako ang gituuhan, nga mga pulong gikan sa Dios nga tong ilagaran, di ko kasabot. Si Claudine Luang, salamat sa mga pulong nga imong gipaabot kanamo pastor. God bless more. Si Nicanor Sodaria, mayong gabi. Si Velma Alipaw, amen, hallelujah, Jesus. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Wow. Nurse Buyan, salamat sa Dios sa imong pagtudlo, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo. Oras sa atong programa alas 9:27. Minaw sa tag-awit mga igsoon, kopte ako. Dirila sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gikan ni Pastor John Rel Kitodlas, busa kamo mga igsoon nga naminaw karon sa nga wala gihapon motuo sa pulong sa Dios sa mensahe sa paghinulsol, ayaw paabuta nga maimperno o sa pagka makasabot nga naa gyud di ay imperno. Tinuod gyud. Salamat kaayo Pastor John Rel Kitodlas. Salamat sa Ginoo. nga pagigugma diha kanimo Ginoo. Ika ni Rod Cordero Piano. Amen. Amen. God bless Pastor. Salamat sa pulong sang Ginoo. Si Marilyn Oration, amen. Awit makalangit pagtuo ko, daghang pagsulay. Sa makausa tagbawa ko, punon mo ani ako, Ginoo.
11 ato ra ning ipadayon mga kaigsuonan before ta mo adto sa Hebreo 12. Malihagan nimo Ginoo. Paday na akong gidasig matag usa sa pag-share sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Palihog i-share kini sa inyong mga higalag kaila, labi na gyud sa inyong pamilya. Para madasig usab sila sa pagtuman sa mga pamaagi sa Dios, sa mga pulong sa Dios. Sa panahon nga ato ning tumanon, mas atong masabdan ang mga katuyuan o plano sa Dios nga atong gilagaran. Ikaw ang akong initinguha o ipangandoy Ginoo sa magkausap. Ika ni Ginaline Balili, salamat pastor kay tungod nimo na anak ko'y nasabtan. Og salamat sa akong sis Rachel. Salamat sa Ginoo no. Gishiran gyud pod ang atong igsuon sa atong programa. Si Brother Ruel Hadraki, ang Bible gyud ang mutubag. Wow, amen no. Ang Bible gyud may mutubag. Si Henry, sa Ginoo gyud ang tanan sis. Amen no. Sa Ginoo gyud ang tanan. Dalaygon ang Dios. Salamat kaayo si Henry. Dalaygon ang Ginoo. Salamat sa Ginoo. Sa Ginoo gyud ang tanan. Akong awiton mga kaigsuonan, kasulatan. Ako ning tagaan og pagtagad ang awit makalangit nga kasulatan. Aron doon na tay kausaban, kasulatan dapat tunan. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini kunuton-an matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an tibuok kasulatan, akong nabantayan ang akong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang gituohan, kay akong nasaksihan ang nagbasag kasulatan, nakabatog kabag-uhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan kaluwasan makablagan, kay si Jesus mao'y sintro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo kaluwasan. Sa awha
awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Samtang nag-inusara, nag-relax sirit sa managsa, may paipas sa Biblia, kakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw paila sa kahilaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong tagibadlong, kay dili kakaikya sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang hinigbiya mo. Ayaw pailat sa kailaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang mong binuhatan, dayago kitago-taguan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw siki ang adlaw mo, sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo. Ayaw pailat sa kailaya, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon angay gyung monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdahi, ang cellphone mo tagui, kaugmao nila, naas pagdumala ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon, kabatanunan karon, angay gyung giyahan sa Bible tudloan, naron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdahi, sa email pa undanga, aron makatarong pag-eskwela ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikana,
Angay magmainam po, pulong sa Dios tipikan. Kay wakas Pinoy anan, ikaw magmainam pingon. Kay ikaw ilang panag-ingnan, kon buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw gini ka na. Bata mo tudlo bata mo giyahi tudlo pamatasan pamatasan tudlo pamatasan ang imong kabataan. Dalaygon ang Dios mga igsoon nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Okay, ako ang tagaan og pagtagad ang awit diri nga huna diri lang sa tong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Gi-request ni diri sa ato nga programa kaganina. Huna ato pang hulat-hulaton kay naapay komersyal ang ubang mga awit makalangit. Sige, awit makalangit huna. Ang kinabuhi mo niining kalibutan, kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Ang kinabuhi mo walay kalipayan kung siya wala sa imong giliran. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Kapait, kasakit o kaguol ang masinati mo, o dili ka mahimutan. Ang Diyos naghulat lamang kung kanus-a ka moalagad kaniya. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna Gikan ni Ginaline Balili, salamat pastor kay tungod nimo na anak ko'y nasabtan. Tungod na sa Ginoo, ako na ni nabasa. Sige. Gikan ni Pastor Junrel Kitudlas, greetings sa mga naminaw, mga igsoon, mga kaigsuonan sa Glorious Kings Jesus Assembly nga taga Ronda, sila si Brad Albert og si Jared, si Prince, Sister Rosalie Pagas, taga Alcantara nga ka-shiners. Wow, no? Si Brad Binji, Sister Jenny B, Brad Rogin og si and family, Sister Helen Timblor, Sister Pritzi og sa taga Pulo Alcantara, sila Nanay Medida ng Cording ti Meralin, Mamaya, Nanay Purita, Sister Angie, si Ronil Tabo and family og sa tanang makasaol ni Rona family. Dalaygon ang Dios nga nagapadayon sa pagpanalangin kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Junrel Kitudlas. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Sister ni Alex Ganso Omak og ni si Josephine Ayaton Iskol. Maayong gabi, Pastor. Salamat kaayo sa imuhang mga
sa imong pagtudlo namo nga magbasa gyud og Bible. Gidasig gyud ko og gitudloan sa Ginoo nga gitudloan kita sa Ginoo tanan, ha? Magbasa gitag Biblia. Kaya pagbasa Biblia mao pagpakigsulti kaniya. Si Gregorio Kiring, good evening pastor, nakaabot pa ko sa live. Wow, salamat kayo. Dudugang mga awit po na ako ha, diri lang sa ito nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Marilyn Orition, thank for the word of God, a word of God in the evening. Read your Bible and pray every day to be strong your faith in Jesus. Wow. Kung duna kay pagtuo, maangkon mo ang kabaguhan. Amen. Si Lini Narvasa, pastor, nindot kaayo paminawon ang kanta sa Ginoo. Malipayon kong naminaw. Amen. Salamat kayo sa inyo pag-share sa itong programa. Ug ang Dios magpanalangin sa matagusan. Oras sa itong programa alas 9:45 tas kagabi. Himo ang maputi sa atubangan mo. Hinuwi Ang kanta nga ako gikanta kaganina, kasulatan, ikaduha, ayaw usiki, ug ang ikatulo, ginikanan. Ang sunod sa ginikanan, doon ako gipasuod nga awit, huna-huna o niya karon pon ako. Salamat kayo sa inyo hang pagpangutana. Sister Susana Pablio nga naukad sa Thailand, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi pastor. Salamat sa mga tinud-anay nga mensahe sa Ginoo ug daghan jud ko nga nasabtan pastor. God bless you pastor ug sa imong pamilya. Tungod na kay mintuo ta. Kay kung wala pa ta motuo, wala po ta mag-uban. Muna nga kung wala gyud ta motuo, di gyud ta kasabot. Salamat sa Ginoo. Una gyud pagtuo ha. Kay kung wala lagi ta motuo, di gyud ta motuban. Dili gyud ta mag-uban. Unya kung wa ta mag-uban, di kita kasabot. Gani sa katubitaw nga kasagaran magud nasabtan sa mga tao, mga kaisonan. Inigbalik ni Jesus, luwason ang tao sa sala. Human naman tagiluwas ni Jesus sa sala, luwason pagyudapon da ita sa sala. Ang pagbalik ni Hesus sa ikadong higayon, dili na ta luwason ni Jesus gikan sa sala, luwason na ta gikan sa kasuko, sa kapungot sa Dios. Apan kinsa man ang luwason ni Jesus gikan sa kasuko sa Dios? Atubang sige ra pong pagpakasala. Ngunang kita mga Kriston, dili na ta magpakasala. Kay ang luwason ni Jesus katong nagpabili niya, katong nagmatinud-anon. Mayong gabi ni Pastor Sapri Candelario, mayong gabi Pastor Gideon on air nakadiri sa FM Radio 95.3 Balok Barangay Santo Niño Tanhay City. Mayong gabi sa tanan medyo hinay lang ang wifi karon. Siguro mga pila ka adlaw dili ko madunggan, dili sa tama bati diri sa ato programa tungod kay doon ako'y lakaw, doon ako'y biyahe. Aniya mga siguro duha ka adlaw, duha ka gabi. Kung naaray wifi ang area diin ko dadon sa Ginoo, mga kaigsonan, maka-live ko. Pero dili sama ani nga programa. Ay nakoy biyahe. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ng Dios. Si Estelita Ansilig Langkomon. Salamat sa Dios. Mayong gabi, may pag-iiguban og mayong adlaw, may buntag, mayong udto, mayong hapon sa tanan mo ripli ni ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko, ilabi na sa ato mga kigsunan, mga followers, listeners diha sa Surigao, mga bangod family sa ato mga kigsunan diha sa Surigao, sa mga atong mga kaigsuonan nga si Sister nalimot ko
nasa kuna-huna. Sister Alda Singkol. Okay. Og maayong pakiguban, maayong gabi sa tanang mga kigsoon nga mo replay diha sa atong programa pinaagi sa Live FB. Ang pulong mo kinabuhi ko ato mga kigsuonan nga nas Mindanao og ilabi na sa ato mga kigsuonan nga naa sa gawas sa nasod. Ang Dios magpanalangin sa inyong pagpamati og sa pagpaminaw sa atong programa. Awit magalangit milagroso inigsod na sa alas 10 manamilit nako para makapahuway na sagta. Para ugma doon na pagditay kusog magamit sa mga inadlaw-adlaw nga buluhaton nga gihatag gipiyal sa Ginoo sa matakusan. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan nga pag-inampo ay pagdinasigay. Sa last week sa Disyembre, biyahe ko to Negros. Na ako'y biyahe. Og ang Dios mag-auban kanatong tanan. Pero sa Negros kung nakusog lang ang wifi, maka-live ko dito. Mag-uban-uban gyapon ta kay dadon man ako ning gamit kaning gadget. Madala na ako ni kay FM station gyapon ang ato ang atuan og simbahan ti Gumanan nga gitukod sa Dios diha sa ato mga kaigsuonan sa maong dapit. Gikan ni Koan ni Sister Koan nag-message no. Nag-text lang ang karong pitsakin si Sister Iran Tarokan ang ato ang party karong December 15. Buntag ang service, hapon ang party. Yan ay mga games. Para gyud ma-enjoy pod ang ato ang mga kaigsuonan. Siguro karong kuan na nag-chat ako asad nga kuan siya kanang mo health to feeding mag-feeding sa tadiri siguro mga ikaduhang semana karong bulana og maayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga nanukad sa USA diha sa Mississippi USA. Mga Green family, Jocelyn Green, ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban. Ato mga kigsuonan niya sa Malaysia, Mr. Bibi o Sister Rose Datoon, ang Dios magpanalangin. Ato mga kigsuonan nga naa sa Australia, si Brother Rolly o Sir Rolly, ang Dios paday magapanalangin. Sa tanan ato mga kigsuonan nga naa sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod sa tibok kalibutan, I declare blessing upon blessing in Jesus name. Atong hinumduman ang pagtuo may pinakaimportante, pagtuo nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ang pagkamilagroso sa Ginoo mga kaigsuonan masinatian kini sa mga tao nga mingtuo nga mingtuman. Ug sa dihang mintuo ug mintuman ang tao, masabtan niya ang resulta. Masabtan niya ang plano ug pamaagi sa atong buhi nga Ginoo. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanatong tanan og Brother Danilo Riponte, ang Dios magapanalangin, ang Dios makauban. Salamat kay sa inyong pakiguban. Dalaygon ang Dios. Adto na ta sa pagpanamilit, apan sa di pa ko manamilit mo adto sa tas mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog sa atong buhay nga Dios. Magampo kita, o dili na to kalimtan ang pag-inampo ay. Amahan namo nga Dios sa makagagahom ni anausab kami amahan sa pagpasalamat kanimo
nianaw sab kami aron amo kang daygon, simbahon, pasalamatan sa mga pulong nga among nadunggan. Salamat o Dios sa imong pagigsulti kanamo o pagproteksyon kanamo, di nagmadaogon ug nagmalampuson kami sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa mga milagro, sa mga tubag sa among mga pag-ampo, mga hangyo kanimo nga wala gyud nimo pakyasa. Imong gitubag ug imo hanggayon gihatag ang among gipangayo gihangyo. Ilabi na niining taknaa among gipangayo ang kumplitong kaayuhan sa akong mga kaigsuonan nga miatur mga prayer request nga ang ilahang mga ilahang ka ako usas mga kaigsuonan nga naa karon sa ospital. Ikaw Dios maga-bless, ikaw Dios magaayo. I declare healing, complete healing in Jesus name. Salamat Lord sa imong pagproteksyon ug pagbantay kanamong tanan sa akong mga kaigsuonan nga imong katawhan nga kanunay nagmatinud-anon kanimo. Salamat o Dios sa imong pagkamatinud-anon sa tanang panahon. Amahan, uban ni kami pinagis yung pagpadala sa imong gamahan ng mga anghel sa among pagpangatulog, pagpamahulay. Ikaw o Dios magaproteksyon ug bantay kanamong tanan. Among isalig itugyan diha kanimo nga among kinabuhi kay wala mi mahimo kun wala ka. Amahan, uban ni kaming tanan pinaagis sa pangalan ni Jesus ug ang tanang Kristiyano mag-ingong amen o amen. Kini yung suon Pastor Gideon manamilit na sa atong nga programa uban sa pagingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. God bless. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,